Hi guys! Good morning. Magbuhatag coffee. Ganina nagkuan ko matcha. Pero akong coffee, kuan siya, decaf. Muna akong gigamit. Decaf. Decafe. Saan ito gani? Decaffeinated na to. Basta mo ni siya akong gigamit. Kuan siya, decaf na espresso. Suppose, muna ni siya. Then sa ulan ko siya gamay nga asin. Promise, dili mo malasahan ng asin. Gamay lang. Para mas smooth ang flavor. Yan siya. Tapos, kung ano siya, white mocha or white chocolate. Gamay lang. Di kay ko ganang ka ng tamis kayo, guys. Tapos gatas. Tapos di ko ganahag kuan butangag ice. Kay basta lakot bugnaw lang. Nawa na kong anak. Tapos katong coffee ganina nga nanay kuan sea salt. Siya. Tapos cold foam. Binuhat ra na ko ni siya kuan. Milk gamay tapos heavy cream, tapos gamay nga vanilla syrup. Siya. Tapos feel lang na ako butang na ko siya kuan. Kanil or cinnamon. And that's it. White mocha latte. Decaf. Kalasan niya katong Starbucks ganing limited edition. One holiday edition nga Starbucks. Lamig jud siya, promise.